Hello, good morning. Salamat Lord, ang salamat gasas kinabuhi. Kamata-batarong buntaga, kib-kib na tagbiyabas, buntag sa Diyo. Kay pagawas na datos ko ang hinog na maghang pinutos. Dahing tagana ni Precious da kay murag din na maapsan, nagputos sa kuglain para nila. Nag-kib. Napusuman. Nagawas na ko kuan. Nag-order. Kada rin ng utana, bayan sa buko-buko. Sige, nakasubaybay, kung rin naman sa wakahibaw. Resitaan lagi ko kuan antibiotic o pendiliver 7 days. Merkulis, Tomatis, Merkulis, Soybis. Burners for this na. Mura magyapog way kuan kay namang gyapon naman magkudzob. Mahalagi to giandaman man kog no papel respiral ato sa gioperahan sa una. Saka to mga ning message ningon nga dumduman ko no mo ni mo na paingon nga lesson ko no. Ako maminaw nila ang ipaminaw doktor kay madudin doktor yung istorya nga maon na daghan kog istorya sa doktor, daghan kog pangutana nga ang bandok miingon nga to listen, miingon nga tumtuman. Ang doktor niingon nga dili hot compress ray ingon ni ja sa di pa kuno ko makapaopera sa taghuwat 3 times a day haghang tambal antibiotic 3 times a day pod mag hot compress mo itang giingon. Kaya mga kaliwat pag mga izahan uban niingon nga tumtuman kuno kuan kinis nga kakaw uban mingog tumtuman kuno kanang handilika. Adto ko nila naminaw, sorry tid kadto ninyo, adto ko maminaw ninyo yung tambag. Naminaw jud ko sa manos doktor ni pangutana. Mga angreta. Bayabas. Ma'am yuning ayok madung adlaw diha. Dadi ni magan ma'am. Parisan og kuwate. Itaw. Sumo mo ko niya atong herbisyo atong kaan kanunay mo nang palay kapag kaan ang kagagas. Update karong adlaw mga ito ang buko-buko. Gamay ninyo nga pahuway si pangasag bugat si pagmamauna mauni yung pagko magtabag ko sa mga PM ninyo nga isoy po basig pahuway nga ag-adlaw gagukod ag oras ag tuluman yun nato mo nang di mahimo magpahuway-huway mo nang kinahanglan kayod tama sa taman makaya. Yan natad ang gunahan na. Ang natad. Ang balanghoy. Gamay. Aban si Jod. Huwag di magpahuway-huway. Wala nga ni pugoy kahoy. Kagyan, iwan man. Kaya, sa isang ko na di kaya mga binhid ba, mga lumaasa. Pero nga na, sunda. Hadin subakin sa asa-asa kay diyang madadun. Mahiwi nang dya ko. Magkala na dyan. Sige pa, hanari o hanari pang dus-dus kanin kamot. Hapon, asa-asa, parang mabalance kay dya pa magtabingi nang dya ko. Siyempre, batok ginagmay, mga hawob. Kayod, kubli. Bisin pa kubli yung mulato, para na mukha mo sa puluto. Ganda pa yung ingon na nga. Yan pa ko nga. Ako lang kuno
nag-vlog-vlog nga, wa ko nag-sorry, wa ko nang langyaw, wa ko nakaadto mga view nga, nindot. Ang tadog ko nga, siguro ko ato pag-ugsuman sa video. So, ito ba, anay, kita bahala na sila, abang, palagi nila sa mga egso, ano ba nga, nahuling hayaw ko no, sorry, basag asa ng beauto, asa ng mga, nindot nga surudanan, nakasuroy, ako kunuwa, looy kuno ko. Anong loy man ko nga, wam ko nagkamang, kalakaw pa man ko, kaya ba pa man ko mo, ngitag mamiso. Ang loy gani, kanang di nakabaw mangitag mamiso. Masalamat naman po, da. Ingan nga, loy ko ko. Iman kuntis, depende naman sa imong maabot sa imong kinabuhi. Kada mo hinaway, mingon nga barang ko balik-balik lang ko ng kutis, mo na. O pala laki ba, bantay hanggang balik-balik as kutis. Wakon ko kaabot o mga nindot nga lugar. Kaabot ko, katulad ng lakong imi sa Cebu. Kaindot ko kabal mga insik. Ngod man ipon niya, anis buhol, wadi ko kasuroy-suroy og asa, katulad nga indakong dyan, kamit na nai, wala po to. Ibo ka ng uban, Chocolate Hills, labay-labay na ko na atong dam sa campsite, mabini, wako dana, kayo. Man tayo wills, man tayo sakdan, kung sulusuri tagtudo, gasto man na. Kayo, pakdaw ka kabalhabal, mahala kabalhabal. Ako gani, kung mga tukong lunsod, pwede pa naman, pwede ako magbaklay, kaya sayang ng 70. Malagin sa mga isuon, nga parang maalit na, malagay motor. Pwede mo na sila kahit may time sila makasuloy-suloy. Ako, tama na ko sa paghandom nga. Makaadto ko ng lugar ha. Kung na mula, na mo invite, malipay na po ko. Parang ging-agi nga. Kamis na na, gilami ito sa ito, kagumantad. Gilami o Eleuterio restaurant. Pasalamat po kung dyan ito ang kamis na gila. Pero na kung magandang ka lang lang mayon nga. Mili, nakaganto na ba kaskuan mo, ni mo na. Ganto na ba kung anak, Chocolate Hills, ganto na ba kung ako sagbayan pick. Wa po na nga doon diya, makaganto, na magaling mo invite, o kira. Kayo taman, asa taman. Ito. Mampili sa taghap. Taong tagbiyabas, ma'am. Ang salalala kami. Ala. Panagsaro ko kuan sa YouTube kaya nahangag ko na ng AI. AI nang nahangag ko. Sa tayo hanggi AI na Lato ko ng viral. Naka 1 million na ang views atong AI ni tatay. Adi nga nut pugog pala ka mamisuad to. Walang sang tanaw sang video. Pasalamat lang po ko kanang karon tiglili. Kaya nang mamyuning ayop. Nintendo na sila na sa hang palong na lang bigay bisag asa na asida. Ma'am Cherry Ulrich. Tadya, ma'am. Baha ko biyabas. Nagwat ka ng kuam. O doon sa ang minulang.
Hello, good morning. Dada ko sa likod sa family house. Nakakita di ko kang nanay nga pinatre na munga na. Anang ka nakadubunga. Oh, kasi nakailada ng pinatre. Ah. Hmm? Gumlam kan na. Hmm? Nakakadubunga. Kasi tuwa pa yung tubo. Hmm. Ang isu ani gikan sa tudlon sa among udyaan in commercial Betodaso. Dadto ko nakakita nun una. Dahan nakadug bunga, dahan nakadugbuwak. Ah. Nakatuod dali lang ako ngayon. Pero kani og kanang mga yelo na bitaw niya, may yelo, o di na mabilin kayo. Kaya man sakdapan man ang sijang. Mga tagak man siya. Pero wala kahibaw nga. Mas malukan on kaning dabong. Ha? Kapam ko pa kuhit. Saan pa ko dalig kuan? Nga bunga nila, nga bahog na. Di ka daog sa bunga. Ang kado. Akalikod, nga hinog na. Nakadumbuak. Ayay, hanag bunga at pinating nanay. Nga pilenes kadaghan. Nga hugasi ka, nga gaawan bitaw. May nga po day, wala ko nawagos mga buwak. Ngayon ko kabidyo galing hakay. Tugtog. Nga po na ko sa doon Tadan. Pino. Basta mo diha, mamiling ayok. Mampli sa taghap, kan makagbatong ma'am. Gulay ko batong. Gumanggulo na ako lang sa kuan. Bahay hulil. Muli man tako ron, paabot ko na kayo mo kung dito muhan hisda. Kasi muhan hisda ugma. Ang kulon muli. Pakuri ko Pakuri. Lumagan. Ako tinda ron. Ako na skutes. Tuk makapulog video kayo. Nasilingan ko ito ng kutugtog. Gabi na kayo Domingo. Yun na naman ganit.